Usa ka eroplano nga gikan og Manila ang nagmalfunction ang landing gear diyang mitugpa pipila ka minuto sa Ozamiz Airport. Nagbabag tunga sa runway sa Ozamiz City Airport kining eroplano sa Philippine Airlines gikan sa Manila diyang nakasinati kini og technical malfunction sa iyang landing gear. Pipila ka minuto human nga makalanding sa mong airport. Sa inisyal nga report nga dihang painguna unta kini sa iyang parking bay, dili namatod pa maliko ang atubangan nga landing gear. Hinungdan nga natanggong kini sa runway. Hinoon luwas ra nga nakanaog ang 161 ka mga pasahero. Pipila ka mga flights na sabang nakansela human sa insidente. Ginapaningkamutan na kuno sa Kaap Ozamiz nga makuha ang nagbabag nga eroplano sa daling panahon aron mabalik ang normal nga operasyon sa airport. Among insidente gikumpirma sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung Kaap Region 10. Pasado alas 6 sa buntag nag-issue matod pa sila og notice to airmen kon notam. Nagpadayon pa kuno ang ilang investigasyon sa hitabo. Hinoon alas 3:30 karong hapon, naguyod na padulong sa Bay No. 2 sa Ozamiz Airport among eroplano. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha og pahayag ang maong airlines.